Ang atong Bible study karon maigsoon, dirita magbasa sa Luke chapter 14 verse 25 to 31 dayon verse 33. O gihaydag kong mga panon sa kadawhan nga mikuyog kang Hesus ug siya miliso ug mingon kanila. Kung adunay tawo nga moanhi kanako ug dili siya magadumot sa iyang kaugalingong amahan o inahan ug asawa ug mga anak ug mga igsoong lalaki ug mga igsoong babaye, oo, ug bisan sa iyang kaugalingon kinabuhi dili siya mahimong atong tinun-an. Bisan kinsa na dili mobas-an sa iyang cross o dili mosunod kanako, dili siya mahimong akong tinun-an. Kay bisan kinsa ba kaninyo nga sa magatinguha siya sa pagtukod ug turi, dili una mulingkod sa pagkwenta sa galastuhan kung aduna ba siya igong ikapahuman niini. Tingali o niya hinuon sa diha nga ikabutang na niya ang patukuranan unya dili na siya makahimo sa paghuman niini. Ang tanang makakita niini mosugod sa pag-iagi-ay kaniya. Nga manag-ingon, kinsang tawhana, kining tawhana, igo rang misugod sa pagtukod, apan wala makapahuman. O kinsa bang haria, nga sa iyang pag-igubat, batok sa laing hari, dili una mulingkod sa pagpakitambag kung takos ba siya uban sa napulot kalibo ka mga tao sa pagpag-igasdang batok kaniya, nga may dalang kaluhaan kalibo ka mga tao. Verse 33, Bosa, bisan kinsa kaninyo nga dili mobiya sa tanan nga iyang gihinahuktan, dili siya mahimo nga akong tinun-an. Amen. Ang atong tun-an, mga kaigsuonan, may tungod gini sa pagtulun-an nga gitudlo ni Ginoong Hesus sa pagka sumusunod diya kaniya o tinun-an niya. Kung musunod ka sa Ginoo, unsa may imong tuyo sa pagsunod kaniya? Naagi kay tuyo nga musunod ka man kaniya. Di ba? Dili kay magsunod-sunod ka lang, wala kay tuyo. Nakabig ka. Nadali ka. Na kay tuyo diha kaniya. Sa imong pagsunod. Ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus, sa kadaghan sa iyang mga tinun-an, doon ay usa ka panahon nga nahitabo kini nga nanibog ang daghan sa iyang mga tinun-an ni Jesus. No? Atong basahon diha sa Juan kapitulo 6. Kadto bitong mga panahon nga nanudlo si Ginoong Hesus unya ang mga pagtulon ni Ginoong Hesus, lisod nila masabtan ba. Kadtong panahon na ang mga tawo nga nagsunod kang Ginoong Hesus, nagsibog. Nisibog sila. Atong basahon diha sa Juan 6 bersikulo 60, mga kaigsuonan, padulong sa 68. Daghan sa iyang mga tinun-an sa ilang pagkadungog niini na nag-ingon, lisod kining sultiha. Kinsa may makapatalinghog niini? Apan sa pagkahibalo ni Hesus sulod sa iyang kaugalingon nga ang iyang mga tinun-an na nagbagukbot mahitungod niini, siya miingon kanila, nakapaluya ba kini kaninyo? Nan maun sa man kaha di ay kung inyo nang makita ang anak sa tao nga magasaka ngadto sa dapit diin didto siya kaniadto. Ang nagahatag og kinabuhi mao ang espiritu. Ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong nga atong gisulti kaninyo kini espiritu ug kinabuhi. Apan aduna kaninyo'y wala man nagpanuo. Kay si Jesus nasayod man sukad sa sinugdan, kinsa kadto sila nga wala mosalig ug kinsa kadto siya nga maoy magabudhi kaninyo. Og siya miingon, mao man gani nga giignan ko kamo nga walay bisan kinsa nga makaari kanako. Gawas kon itugod kini kaniya sa amahan. Tapos ni ini daghan sa iyang mga tinun-an mitalikod ug wala na man nagpanglakaw uban kaniya. Og si Jesus nangutana sa napulog duha, buot ba usab kamo mobiya kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo,
kang kinsa man kami muadto, ikaw mao ang may pulong may tungod sa kinabuhing dayon. Doon ay mga tao nga nagsunod-sunod kang Ginoong Hesus, wala nila madiskubrihi o sa ilang tuyo di kang Ginoong Hesus. Mo na nga walay direksyon ang ilang pagsunod sa Ginoo. O sa dihang discover sila nga ano na kalisod sa iyang mga pagtulunan. Nibiya sila sa pagsunod sa Ginoo. Nihunong sila sa pagsunod kaniya kay naglisod man ang mga pagtulunan ni Hesus. Nakareklamo sila nga lisod kining sultiha. Kinsa may makapatalinghog na ini? Naa sa verse 60. Pero di ay tungod kay wala sila motuo sa mga tulong gid sa Ginoo. Nagsunod sila pero wala gid sila motuo. Niya karoy mga tao kadtong iyang mga napulog duha ka mga tinun-an nga iyang gitawag nga iyang mga apostles. Biig na niya. Kamo, mubiya ba usab kamo? Gikan ka na ko. Sa may tubag. Isa rin itubag, wala na sila magkoros. Isa rin itubag. Sumalag sa record din. Ang nitubag na na-record, ang iyang tubag, si Apostol Pedro. Si Pedro itubag, Ginoo, kang bisan kang kinsa man kami muadto, ikaw mao ang may mga pulong may tungod sa kinabuhing dayon. Nisupak ba ang iyang mga kauban? Wala. Nagpasabot nga nakauyunay sila sa tubag ni Pedro. Nga nagsunod sila kang Ginoong Hesus tungod kay si Ginoong Hesus ano na ipulong mahitungod sa kinabuhing dayon. Amen. Oh. Wala may nakita diya nga pagkasinupakan. So ato na lang i-consider makita nato nakauyunay sila sa mga tubag ni Apostol Pedro. Sabto nato kana. Pero kung nakasupakay man sila, dili na nato dako nga problema o isyu. Basta kay gidawat sa Ginoo ang tubag ni Apostol Pedro nga nag-ingon, Ginoo kang kinsa mo kami muadto nga ikaw raman ang alunay pulong may tungod sa kinabuhing dayon. Dinhi atong madiskubre nga kini di ay si Apostol Pedro ug ang iyang mga kauban nagdesisyon sa pagsunod kang Ginoong Hesus tungod nahibalo sila nga diha kang Ginoong Hesus makabaton sila sa kinabuhing dayon. Kay naa kaniya ang pulong may tungod sa kinabuhing dayon. Magsige sila sunod-sunod sa Ginoo, makakaplagan, maangkon din nila kining kinabuhing dayon. Hallelujah. Kita usab karon, gisaaran kita, mao ra gihapon. Kung gibasa nato sa 1:3:16 nag-ingon dito, ang mosalig kang Ginoong Hesus makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Dili man. Karon kita mga kaigsuonan nga niya nabuhi, niining atong panahon, wala na nato makauban ng mga apostol. Apan nagpadayon kita sa pagtuo, pagsalig kang Ginoong Hesus. Unsa may atong rason sa pagsunod sa kang Ginoong Hesus? Ako, ang akong rason sa pagsunod kang Ginoong Hesus, tungod kay diha kang Ginoong Hesus, ana ang pulong mahitungod sa kinabuhing dayon. Sama sa giingon ni Apostol Pedro o sama sa atong natun-an. Ngaingon nga ang mosalig kang Ginoong Hesus makabaton sa kinabuhing dayon. Karon nga nagsunod kita sa atong Ginoong Hesukristo, ang tuyo nato maangkon ta kanang kinabuhing dayon nga naa kaniya. O kanang pulong sa kinabuhing dayon nga naa kaniya, may atong masubay, may atong masunod. Now, sa atong pagdesisyon nga magasunod kaniya, dili kay atong hunahon katurang kinabuhing dayon. Adunay gitawag cost. No? Unsa man ang cost? Bili. Adunay bailo ana. Dili nimo maangkon ang kinabuhing dayon kun dili nimo sad na siya gastuhan. Mugasto ka. Naay kantidad na ibili. Di ba? Makadumdum ta. Kung wala tay kwarta, mangita tag trabaho. Pero kung mangita tag trabaho, mga-apply tag trabaho, nanginahanglan sa tag kwarta aron makatrabaho. Di ba? Kaya doon na may requirements. O na requirements nga, imong isubmit nga, di man mo makuha itong mga papel, mga requirements kung di ka sa pugas itong kwarta. Di ba? Ang kinabuhing dayon, nga naagang Ginoong Hesus, na ay bili. Ang pagsunod sa iya na ay bili. Kinailan ta mo gasto para ana?
Unsa man? Ang bugti nga ana kanang cause, bugti. Unsa may bugti nga ana? Naa gisgutan nga na sa Ginoo. Dili kita makaingon nga mo tuo lang ta kang Ginoong Hesus. Unya diretso na dahil pag ingon nga mo tuo, sa baba lang ta mo tuo. Di ba? Maingon ta nga isugid nato sa baba nga mituo ta. Sayon ra magud na kayo. Sultihon. Di ba? Sayon ra kay ingon, I love you Lord. Sayon ra kay na. Pila ra gud ana praktison lang nimo. I love you Lord, I love you Lord. Badugay maganahan kag sulti, sayon na lang sulti. Nagtuo ko sa imo Ginoo, nagtuo ko sa imo. Pwede ra na. Sayon ra na sultihon. Kung sa sulti. Pero kung ipahatag na ka sa bili, kung ipahatag na ka sa bugti, andam ka bang mahatag sa bugti niya, no? Niso. Kaya ang nagtuo kang Ginoong Hesus, nagsunod ka niya. Pero ang magasunod ka niya, kinahanglan mahibalo nga doon ay bugti ni ana. Di mo siya masunod kung dili mo ihatag ang bugti. Kasi bugti, baylo. Unsa man ang mahitabo? Doon na kay isalikway. Doon na kay biyaan. Aron masunod nimo siya. Amen. Di ba? Doon na kay isalikway. Doon na kay biyaan. Doon na kay talikdan. Aron masunod nimo siya. Kay kung dili nimo kana talikdan o dili biyaan, ang angay mong talikdan o angay mong biyaan, dili ka makasunod kaniya. Mao ni ang problema sa daghan nga mga tao. Sa moabot nga mga adlaw, sa magasingabot na ang adlaw, maghukom na gid ang Ginoo, ingon pa niya. Diya sa Mateo Kapitulo 7. Daghan unya natong adlaw mo tawag kanako, mayon kanako, Ginoo, Ginoo. Di ba? Unsa man ang sulti atong basahon? Mateo 7:21. Mateo 7:21 hangtod sa 23. Dili ang tanang mag-ingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundi ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. So dili kadtong nagsulti kung atong ibalhin sa ibutan ta buhaton ta kaniyon, Ginoo, nagtuo ko sa imo. I love you Lord. Nahigugma ko sa imo. Dili ka nang nag-ingon. Dili ka tong nag-ingon sa iyang baba nagsulti. Kundi dili ka tong nagtuman. Ang giingon ini, ang nag-ingon Ginoo, Ginoo, dili makasulod sa gingharian sa langit. Dili ang tanang nag-ingon Ginoo, Ginoo. Dili ang tanan nga nag-ingon Ginoo, Ginoo. So ang basihan sa Ginoo, kadtong tanan nga nag-ingon kaniya nga Ginoo, ang iyang kusipon kinsa ang nagtuman sa kabubuton sa langit ng Ama. Ayan ka pangitao. Kining tanan natawag Ginoo, kinsa man ang nagtuman. Pareha ani. Nagtudlo ka sa atong mga bata. Mong may nahimong customary na. Mong amin sa mama ug papa. Di ba? Unsa may simboluhan anang pag-amin, pagtahod. Mo amin sa imo mong bata, pero magtubag-tubag sa imo. Di ba? Wala na tuman. Wala na siya pagtahod sa imo. Useless ka nang mag-amin. Mabunog lang ka ng imong kamot ug iyong agdam. Di ba? Wala ka na'y bili nga gesture, di ba? Kana siya nga gesture, wala ka na'y bili. Nga, pakita lang ka na, pakita lang ba? Pero ang unod na anak, kung buhat nimo ang naa sa sulod na anak, nga matinahuron ka sa imong amahan o inahan. Kung saan man nimo pagtahod ang imong amahan o inahan, kung doon na isugo ka nimo, mo yung kalugar ka, apa ganit ko gibuhat din No. Pero kung matinahuron ka sa imong amahan o ginahan, muingon ka, okay pa, ma. Biyaan nimo kadtong imong gibuhat, buhaton nimo ang iyang gisugo.
Pero muingon ka nga, naapagani ko yung buhat ni, sige sa panugok niya. Di ba? Oh. Naapay anak mo ingon nga, kasi kaya rin ang buhato, kaya manugok pa. Tanugok yun. Di ba? Pero di na maayo. Ang usa nga anak nga tinuod nga masinugtanon. Musakripisyo gina. Amen. Naa ginay bugti kay iya gitong sundon. Iya gitong sundon. Mo naa ginay cost. Pero wala ka na masabti sa mga kabataan, abi nila magdaog-daogon sila kay gisuguon sila. Abi nila giabusuhan sila kay gasuguon, nga naay nagabuhaton labi nang paghimo ka na sila ilang assignment, di na nimo masugo. Kaya nag-eskwela lagi sila. Pero pag kita'y naghago, grabe na to paningkamot. Para sa ila. Magsuguon pag igyapong kita nila. Dili kita magreklamo. Di ba? Nga naman ingon anak man. Di ba? Pero kung unsa na dayon ang problema, di ba? Adto kita sa atong mama o papa. Pero ang sugo di nato gasundon. Naay bugti mga igsoon. Gusto nato ang benepisyo, pero dili nato gusto ang sakripisyo. Pero ang hustisya naa niini. Kung gusto tag benepisyo, kinahanglan willing tang mo sakripisyo. Amen. Para sa pag-angkon sa benepisyo. Di ba? Oh. Kung mag-eskwela ka, gusto ka makapasar, para maangkon nimo ang grado nga mo pasar. Unsay mo ba? Maggugi ka sa pagtuon. Kung gusto ka makakwarta, panahon sa tingsildo makakobra ka, hala duty, hala trabaho. Aron na kay sildo. Di ba? Sakripisyo para doon ay benepisyo. Amen. Kanang kinabuhing dayon nga atong gisaad sa Ginoo kung musunod kita kaniya. Maangkon ta kana kon kita kay kana may benepisyo nga gisaad ni kanato. Musunod ka mo kanako mo kini benepisyo kay inyong maangkon. Kinabuhing dayon. Pero kinahanglan dunay sakripisyo. Unsa man ang sakripisyo? Dili kita moingon nga na ako'y magbuhaton dinhi. Dili pwede. Biyaan mo kay katong imo. Aron siyong katong iya kay interesado ka na atong benepisyo diya kaniya. Amen. Ano siya benepisyo diya kaniya sa pagsunod? Hindi na mo hinaya. Hallelujah. Ngano kita mga pamilya kakalisod kita kay ato mga kabataan dili pakasabot. Gusto lang sila benepisyo, pero tabang o trabaho di sila motabang. Di samot kita kalisod kay ilang gusto benepisyo. Willing lang silang mangayong kwarta, willing lang silang mukaon og lami ang pagkaon, mo palit og sapatos nga nindot, mo palit og sinina nga nindot, mo pagwapo, mo pahumot, di ba? Pero di sila willing mo sakripisyo para maangko na. Di sila kasabot ana. Ang ilang una-una, kita ra mo antos para nila. Sayop na kung mauna mga kabataan ang inyong una-una. Kay magbato na mong pamilya, manguyab na rin mo kita, magdalaga, maglaki. Uy, may imong dalaga kay gwapa. Pero ano, kung di ka ready ana, karang imong gigwapahan, mo pangit na tungod nimo. Ikaw ra sa hinungdan mo pangit. Ano man? Kaya di, magkakabalo. Mo alima ana. Palit kag mahalon sinina, di ka mo laba. Madunot na sa kabulingon. Di ba? Ay nalang pangit anang nindog nga sinina, di ba ka mo laba? Palit nalang pangit daan. Kaya mura mo sa naibagay. Di ba ni mo labahan? Ano siya akong buting pasabot? Mga kaisonan. Gusto tag kinabuhing dayon? Atong andamon, atong kaugalingon, muhaon tas kinabuhing dayon. Amen. Ang atong kinabuhi, gustong kinabuhing dayon, gusto, pero ang atong paggawi sa kinabuhi, padulong sa impyerno, dili muhaon. So, benepisyo, atong gusto, kinahanglan mo sakripisyo. Kaya wala may benepisyo na nakuha mo mula sakripisyo. Wala yun. Magkaigsunan. Ako, nalipay ko, pamilya sa mga kaigsunan sa church. Daghan na nag-uswag sa mga material.
Sukad nag-uban ta. Kani ato pila na katuig. Kung sugdo na ako sa kuan, year 2005 sa Burgos nag-uban ta. Ang magkaigsuunan nga naa dinhi karon sa atong uban nga tuan na dito sa lain nga mga churches nakig-uban. Material. Nag-uswag na sa material. Pero abi ninyo, nakita na ko. Kanang inyo nakabot nga material nga pag-uswag. Dili ba daghan kay sakripisyo inyong himo para makabot ninyo na? Kanilang ilang Rodriguez Ternita. Nga pila rin tulog sa gabi eh. Di ba? Hindi na kayo makatulog ng gabi eh. Sa paningkamot. Kaya sukat lang sa iyo sa ilang mga baligya. Isa din na sakripisyo. Kaya kung ditulog na lang ito nila, hindi nila pero doon ay benepisyo. Mga nakuha sa sakripisyo. Material na. Mahalaw na. Palitag sakyan na, madaan. Mahanday na sa tagpalit bago. Di ba? Pero ang benepisyo ang isaan si Ginoo, kinabuhi na yun. Amen. Pero ingotan niya na kinahanglan ang masunod sa iya. Andam sa pagdumili sa iyang kaugalingon. Masakripisyo ka, dili kita pwede anan niyo na. Naapatay gabuhaton. Dili pwede kanang pareha sa atong mga anak, mga bata, usahay nga di palagi sila kasabot. Usahay nga ingon punta anak, ingon nga mga anak sa Ginoo. Akoy. Dili ko gabuhat anak Ginoo kay naa ko gabuhaton. Mo nang mapasagda na to atong spiritual life. Galuya ta. Kay di nata usa sa atong negligence. Di ta mo basa sa pulong sa Ginoo kay na lagi tayo magbuhaton. So di kita pakabasaan eh. Talagsa ra tayo magbasa. Ubasa tag natay panginahanglan nga gusto ko makakita ko ano. Piki na. Di ba? Usa ra bagid ni ato gito na tuming Domingo ang makahatag sa atong kalig-on isa. Matrinta sa pulong sa Ginoo. Dayon pag-ampo. Matrinta sa pag-ampo. Makaampo ka di ka mo sakripisyo sa ibang panahon, di ka kaampo eh. Kaya miingon makaganapay nga buhaton. Hindi ka na makaampo. Makabasa ka sa pulong sa Ginoo kung di ka mo sakripisyo sa ibang panahon, di ihapon. Hindi naman kayo magbuhaton. Di ba? Makaapil ka kag panagkatigom sa mga magtotoo diya sa pagsimba. Sama ani. Kung di ka mo sakripisyo, di ka tambong, kung di ka mo sakripisyo. Sakripisyo gihapon na. Kung di nato isakripisyo ang atong mga kaugalingong pangibog o kabubuton o kagustuhan o pangandoy, di ta makasunod sa Ginoo. Munang ingon si Ginoong Hesus sa Lucas 6:46. Ngano mo tawag man mo kanago, Ginoo, Ginoo. Pandili mo buhat sa gisulti ko kanang. Muraba. Ikaw, sige tawag sa kong mama, sige tawag sa kong papa. Mama magkakuni mo papa, pero di ka lagi mo tahon. Kay mama man lang kunin mo sa benepisyo. Papa lang kunin mo sa benepisyo. Di ba? Wala kasagaran naman. Pamatasan, panguna-una, which is sa'yo. Mo nag-iingon, Ginoo lang nato siya sa benepisyo. Ginoo lang nato siya kay mangayo matatabang niya. Pero wala sa atong kasing-kasing nga mosunod sa iya. Mo nang problema. Kinahanglan, Ginoo man nato siya, willing ta mosunod sa pulong niya. Filipos 1:29 kay alang kaninyo di katugot dili ka igo na kamo mutuo kaniya kun dili mo antos usab kamo tungod kaniya. Maingon ta nga nagtuo naman ko sa Ginoo, siguro na nga maluwas ko. Nagtuo ka na? Nakita ba ang imong pagtuo diya kanina? Mao na si Abraham. Nakita ang pagtuo ni Abraham ngadto sa Dios. Nga nagtawag kaniya. Nga naman, gisakripisyo ni Abraham ang bilihon niya kaniya. Gisakripisyo.
Kanang pagsimba, mayroon ka nga pagsimba, basta ang kasagaran mga kani gitawag bitaw sa ato ng mga born again o mga Pentecostal, ang pagsimba, prayer request, testimony, Sunday school, praise and worship. Ang ato din huna-huna, mati din kang Bible sa message, ato din huna-huna, mo man ni ang tradisyonal. Mo ato din huna-huna, mo na ni, simba na ni. Pero ang pagsimba, dili programa. Dili set of programs nga imong sundo nakasimba na ka. Parihar kaya mo na itong amin. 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 Wala sa kasing-kasing. Ang pagsimba, pagtuman. Ang taong masimbahon sa Dios, matinumanon sa kabubuton sa Dios. Muna gibuhat ni Abraham. Nagsakripisyo gyud siya. Ihigugma niya ang anak, bugtong anak, gihatag sa iya, igulang na gyud siyang nakaanak adto man sa asawa, nakaanak sila, igulang na. Tapos bawion naman di ay kay siya pag-iiba sa sakripisyo. Wala man niyo nga ako nang kwaon kay akong ipaihaw sa lain kay moy ako ipaghalag. Siya mismo. Sakripisyo gyud, di ba? Siya ay magsakripisyo. Kita ang mga bililhon para sa ato, kaya ba natong isakripisyo? Mga batanon, uyab, isakripisyo nato para sa Ginoo. O ang Ginoo ato isakripisyo para sa uyab. Bana, asawa, isakripisyo ba nato ang asawa para sa Ginoo? Ang Ginoo ato isakripisyo para sa asawa o para sa bana? Para sa ginikanan, isakripisyo ba nato ang ginikanan? Ang parente para sa Ginoo, ang Ginoo ba ato isakripisyo para sa parente o ginikanan? Ingon pa sa Ginoo, balikan natong Lucas. Natong gibasa. Lucas, Kapitulo 14. 25 magsubod. O gihay dagkong mga panon sa katawhan nga mikuyog kang Jesus og siya miliso og miingon kanila. Kun adunay tawo nga maanhi kanako og dili siya magadumot sa iyang kaugalingong amahan o inahan o asawa o mga anak o mga igsoong lalaki o mga igsoong babae. Oo, o bisan sa iyang kaugalingong kinabuhi, dili siya mahimong akong tinunan. Sakripisyo. Di ba? Kanang bot ipasabot nga pagdumot, dili kay pang-awayo nimo sila. Dili na nga ang ato basta magdumot, mangaway man. Dili na pagdumot nga mangaway. Kung dili, musunod ta sa Ginoo bisag awayon. Mo na nga sakripisyo. Amen? Amen. Kung di sila muuban, basta kay ikaw musunod sa Ginoo. Dili kami mo gaga, di man mo man ni akong masabot, di nakasab ko musunod sa Ginoo. Ikaw na lang kung musunod, kaya di ko sila musunod. Kay gusto man nimo ang benepisyo nga gisaad sa Ginoo ang kinabuhi kayo. Hallelujah. Amen. Dili na to sabtunan nga kanang punong pagdumot nila mga wayta dili na mo ipagtunan ato pagsabot na pero ang pagtulunan diha sa Bible dili na pagdumot nga mga way. Ang pagdumot bud ipasabot dili sila mo imong palabihon, dili sila mo imong i-priority nga ilabaw sa Ginoo. Ang imong pagsunod sa Ginoo ang Ginoo mo imong ipatipan mo imong priority. Kung sila may hinungdan nga mahimulag ka sa Ginoo, palabihon nimo nga mahimulag kanila kaysa Ginoo ka mahimulag. Amen. Di ba? Kung sila may hinungdan nga mahilayo ka sa Ginoo, di ka makaalagad kaniya, mas palabihon pa nimo nga sa ila ka mahilayo o mabulag kaysa Ginoo. Amen. Mao na nahitabo kang Abraham. Diignan siya sa Ginoo, biyai imong yuta. Biyai ang balay sa imong amahan, imong mga parinti. Adto ka sa dapit nga akong paadtuan sa imo. Gibuhat ba ni Abraham? Gibuhat niya. Bisag miingon siya, mingaw ako sa kong papa. Uy, mingaw ako sa kong papa. Mingaw ako sa kong mga parinti. Magsigil ka kami reunion. Pero ingon siya, kung sa'yo nasulat sa Genesis chapter 12, si Abraham misugot siya sumala sa sulti sa Diyos. Panaw si Abraham, biyaan niya ang balay sa iyang amahan. Ang iyang parinti, ang yuta nila, biyaan niya. Adto siya, nibiyahe siya. Kung asa, giyahan siya sa Ginoo mo adto. Daghan kaayo ani mabutan sa kalibutan nga mo challenge sa ato sa pagsunod sa Ginoo. Kung sabay atong pilion, ang Ginoo ba o dili?
mga kaigsuonan. Dili man ni nako madetalye nga tagsa-tagsaon, pero makasabot man ta. Amen. Kay ang butang makapahilayo sa ato sa Dios. Mao'y butang nga gusto sa Dios. Atong biyaan, atong dumilian, atong isakripisyo. Amen. Kana sila may atong talikdan. Kay kung matud pa niya sa pagbalik nato pagbasa diri, ang buot makakaplag sa iyang kinabuhi mawagtangan ni Hinuon siya niini. Mao maning sayop nato mga kaigsuonan. Kay gusto nato nga kitay mo arin sa atong kinabuhi. Kitay mo plastar sa atong kinabuhi. Mao man ang mga bata, di mo patuos tambag sa inahan o ginahan magtago-tago. Isikreto nila ilang kinabuhi. Di mga yung tambag, pa, na ako'y isulti ba? Mga ikog tambag, mga ikog giya, mga tungod ani. Dili man magsikreto-sikreto. Kay gusto nila ipatunahin ilang kinabuhi. Madiskubrihan na lang nila, nagka-problema-problema na sila sa ilang kinabuhi. Ay, na din mo adto sa mga magpapa, kay problema naman. Mangayo na naitabang. Tul-katul sa ulo. Mangayo tabang. Napuli kay intaw ng ginikanan, nga pobre pagsulbat. Kay ang gidala dito, anak naman. Nanay imong apo ma. Pa. Galisyon mo ganitag. Ati man sa inyo nagdugang pag. Di ba? Nga ang saan magkaroon ni mama papa o tabang. Nga galisyon mo ganit siya tabang. Sa inyong tanan. Imo mong gidugangan. Di gani, may lang maingon. Sorry ma. Pa, siguro ako. Sayop man. Bisa kung saan pa nimo pangay tabang sa ila, maglisod sila. Kaya dili ka nila matabangan, ni sa mo, tinuod ang problema. Di ba? Didadaan man nimo sila problema. Ang resulta, kana na himo resulta tungod sa wala lagi pagtahod. Wala magsubay sa insaktong ngalan. Wala mga itambag. Nagpatunay sa iyang kaugalingong kinabuhi. Ang resulta, nakaanig problema. O niya, kung adto magpatabag sulbat, ato problemado po. Nga mga magpapa. Problemado na daan ang mga magpapa. Niuli, pag ikaw dito, ginugangan ko yung problema. Sama. Munang giingon nga, maluoy yung taon mo. Maluoy yung taon mo sa inyong kagalingon. Huwag apin sa inyong amahan. Paginahan. Di ba? Dinhi atong i-apply sa pulong sa Ginoo. Mateo 10:38 hangtod sa 39. Ang bisan kinsan mupas-an sa iyang cross, mosunod kanako takos. Ang bisan kinsan dili mupas-an sa iyang cross o dili aron sa pagsunod kanako, dili tapos kanako. Mateo 10:38 o hangtod sa 39. Mateo 10:38 hangtod sa 39. Ang wala magpas-an sa iyang cross ug wala magsunod kanako, dili takos kanako. Nasa verse 38. Ang makakaplag sa iyang kinabuhi kawagtangan Hinuon ini apan ang magawagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako makakaplag ra ini. Sakripisyo sa karon. Makaplagan ra nimo ang Ginoo nga kinabuhi nga imong gipahundod. Be obedient karon, magmasinugtanon sa karon. Sa uwahi makaplagan ra nimo ng kinabuhi nga gusto nimo nga hayahay kinabuhi kay naa na gisaad si Ginoo. Hallelujah. Kana na sa verse 38, ato nang i-apply sa atong kinabuhi karon. Ang wala magpasaan sa iyang cross o wala magsunod kanako, dili tapos kanako. Sa mga kabataan, kay kita mga anak man ta, mga ginikanan. Kung dili na ta magkakaton pagsunod sa atong amahan, ginikanan. Pinaagi sa pagkamay ng tusod. Sa mga cross. Na diya ang pagpugong sa atong kaugalingon, nga di ta magpatuyang sa atong gusto para makasunod ka sa gusto sa atong amahan o ginahan. Masakripisyo ta.
Pinaagi ana, muuswag inyong pamilya. Kung musakripisyo mo, musuporta, mutabang mo sa inyong mamahal, inahan, makigtambayayong mo sa ila. Dili mo magpatuyang sa barkada o sa inyong gusto. Inani, pobre paganit ha, ang bata gustong luho sa kinabuhi. Di ba, pobre yung pamilya. Pobre mong mama, pobre yung papa. Pero ikaw nga anak, gusto ka mo palitong. Pero maninting bag-o nga kasunis o sapatos. O niya, mahalon pag yun. Kaya para ma-impress imong mga friends, imong mga barkada, nga ingon anak kag mga gamit. Oh. Sayop na. Karon, pasana sa anak nga krus, pagpugong sa imong kaugalingon. Sa uwahi, kung magbuutan ka, masinugtanon, matinabangon nga anak, sa uwahi, mauswag inyong pamilya, sa uwahi, unsa ka nga anak, makuha ra nimo na kanang gusto nimo, nga mahalon nga sapatos, sinina, unsa pa imong gusto, mapalit na nimo na, maangko na nimo na, nga dili nimo pangayoon sa imong mama o papa, sa lisod nga paagi. Makuha na nimo na, kay ikaw og sila ni uswag na nga igo ng kapasidad makakabot ana mga utanga. Sakripisyo sa karon, pasan sa tag-cross karon, antos lang sa ta karon, magpugong sa tas kaugalingon karon, magbuutan, magmasinugtanon sa laing paagi sa espirituhanong kinabuhi. Apply nato kay mo magindi ang mail nga pagtulunan. Muanto sa ta karon sa kinabuhi, di sa ta magawat-awat unsay makita nato sa kalibutan. Mangalagad ta sa Ginoo tarong. Masinugtanon ta sa iyong mga pulong. Dili kinahanglan nga maingon ta nga Lord, gusto sa kumadato kay nadato naman na sila. Malitisan ko Ginoo ani mahalon nga sakyanan kay nakapalit na sila. Balay sa ko Ginoo nindot na kay nga balay kay dagko na sila balay. Para makita sa nila nga inanasag ko. Hindi tama na malikson. Agi pa ngayon sa Ginoo nato karon, sunda sa ako anak. Pasan sa cross anak. Dumili sa imong kaugalingon anak. Sakripisyo sa kay sa uwahi ang kinabuhi nga imong ipangita, makaplagan ra nimo. Amen. Asa man ang kinabuhi? Ingon pa niya kanang kinabuhi naa kang Ginoong Hesus. Hallelujah. Uwahira na mga kaigsuunan ang benepisyo. Praise God. Hallelujah. Sakripisyo usa ay benepisyo. Kung gusto tag benepisyo, unahon na tong sakripisyo. Huwag ang sakripisyo, mao ka ng pagkamusinugtanon mga igsuon. Pag kami nadukon o pag kami nato matinahuron sa atong langit ng amahan na mga atong Ginoo. Mao na nga moingon bitaw uban nga dili gid itugot sa Ginoo nga paantuson ta kay love gid sa Ginoo, God is love ya. So dili mo tugot ang Ginoo nga magantos ta. Moingon gid ko mga kaigsunan na sorry, sayop ka anak. Kaya wa tatawag sa Ginoo para magpaayahay karon. Gitawag ta sa Ginoo mag-antos karon aron maayahay ugma. Amen. Wa ta gitawag sa Ginoo aron mo pahulay karon, gitawag ta sa Ginoo maghago karon aron ugma mo pahuway. Busa kung doon naman tayo mga kasakit o mga pag-antos isip mga katawan nga nagsunod kaniya, matingunan niya, ingon pa sa sulat ni Apostol Pedro, ayaw ninyo kini ikahikurat. Mga kaigsuon. Kaya kung kita mo antos karon, matuod pa ni Apostol Pablo diya sa 2 Timoteo kapitulo 2, kung muantos kita karon, muhari usab kita uban kaniya. Amen. Hallelujah. Busa ato karong i-apply kini sa atong mga desisyon sa kinabuhi. Unsaon nato pagdesisyon atong kinabuhi? Mga kaigsuonan. Nga mahimong matinahuron, mahinadlokon, masinugtanon kita sa atong Ginoo o sa atong amahan nga langit nun. Aron kita takos nga magasunod kaniya. Kay pato pa niya ang di magdumili sa kaugalingon, di magpasan sa cross. O dili mo biya sa tanan niyang gihuptan, dili takos sa pagsunod kaniya. Ang Dios nagapanalangin kanato karon, pinagi siya mga pulong.
atong paglao magaling kini kanato sa pagsunod diha sa Ginoo. Amen. Mingon ta nga kasi mo reklamo ta sa sunod nga panahon, doon na yung mga lisod ng mga pagtulunan, mingon ta kalisod na ba nga pagtulunan? Murang gabutan naman ta. Butan kita. Kay siya may magbuot na to. Siya may agalon. Mo na gitawag na to siya Ginoo. Tanawa tong trabahante nga magsiging absent, di pa undang na lang siya agalon kay di man digig ka gusto mo trabaho. Absent man imong gusto. Unsa ako nakinahanglan sa kong trabahante, ni ikaw ang imong gusto absent. Di mangita kong trabahante nga mo present, mo trabaho, dili ka tong si absent. Di pa undang na lang. Di ba? Ginoo man nato siya. Nasa atong desisyon kung sunod kini. Ngayon mga ikaw may tanggalon ako sa pagkaagalon. Ikaw man ako agalon, tanggalon ta ka sa pagkaagalon. Ako na'y mahimong agalon. Di ba? Na'y mahitabo. Kita na'y mahimong agalon sa atong kinabuhi. Imbis mo yung tag, Lord, your will be done. May yung tag, Lord, my will be done. Muna siya. Delikado na mga kaigsuunan. So inaot kaya akong mga gihisgutan ng mga pagtulunan, bisan apil mga kabataan. Nga di man lang naghisgutan akong konsepto sa mga kabataan kay kita mga children of God, mga anak man ta sa Dios. Modisiplina man ta sa atong mga anak, nga kinahanglan motahod sila sa ato. Kita po, gadisiplinahon po ta sa atong Dios, nga motahod po ta sa iya. Dili kay magsigir tag Lord, Lord, pero dili mo sunod sa iyang kabubuton. Amahan, nga lagi ito. Basta mag-ampo. Mag-ingo sa atong amahan lagi ito. Amahan lagi, pero kana lang mangayo ka. Pero imo bang gibantayan ako mga sugo? Wala, oy, mapatuyangon magkaikadi sa kalibutan. Di ba? Nagpatuyang rin magkadi sa kalibutan. Yung ingo ka ako, imo kong amahan, wagit ko, ni mo tahura, anak. Pero wagit patag-kick out sa Ginoo. Wag pagid siya mo ingon nga di na ko sa imo. Ngay ipatigbabaw pagid gyapon ni ang grasya pero lami na siguro kay ta palayason. Kung sa tawhanon pa lami na kay palayas, no? Pero ang Ginoo di gyud. Ang tusog gid niya. 2 Pedro kapitulo 3 ingon siya dinha bersikulo 15, ang pagkapapailubon sa Ginoo nagtipailan kini kanato kaluwasan. Ang pagkamainan tuso niya. Hallelujah. 15 ba na o 14 nga bersikulo? Basta na 2 Pedro 3. Matensyon. Ginoo nagpinantuson ka nato. So, diha ra tataman sa atong paghisgot niini atong Bible study atong topic karon o dalay ko na dito.